Sa ato karong walo nga nobinaryo, ang ato na sang sub-theme or inadlaw nga tema, ang tinuod nga naminaw mao kadtong mukuyog sa kang Kristo nga panaw. Okay. Kamo na sad ko na memorize. Ang tinuod nga naminaw mao kadtong mukuyog sa kang Kristo nga panaw. Lingay mong tupad ing na nagkuyog mo ro ni Kristo. Nagkuyog. Matod pa sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, Israel, pagka buutan nimo kadtong batanon pa ka, nya kadtong bag-o patang minyo, pagkabuutan nimo. Kuyog yung kanako, bisan didto pas kamingawan nga way mga tanom, way tubig, kuyog yung kanako. Nakabati mo sa unang pagbasa? Kinsa may gasuwat ato? Propeta? Natuan na, nanaghap na. Jeremias. Oh, Jeremias. Nya, matod pa ni sa Ginoo, ingos propeta Jeremias, tungod sa imong pagkabuutan, pinangga kay tika, kutob sa mubugal-bugal nimo, ako yung silutan. Ako silang gihadlok. Kay pinangga kay tika. Nya gida pagit tika dito sa yuta nga tabuno kayo, tagaan tikag dako kay ngani. Pero pag abot na nimo didto, nausab man ka. Didto naman kagasigig kuyog si Yawa katong Baal. Din amang kamo hinumdom nako. Din agani kamo sangpit nako. Di ba doon na tayo batasan ingon ana? Katong estudyante pa ka, portigin nimong muampo, pamimbro pa ka ng mga organisasyon. Sa dihang ni graduate na ka, board exam na sad, hikap sa tanang mga ribulto, tanang rosaryo, tanang eskapularyo, hala sabong Diyos liog, tanang nobinahan, sa mga imposible kanang mga nobina ni kisa nang naang San Antonio, Padua, ban padiha, basta kanang mga santo sa imposible, Santa Rita, Cassia, hala gyud, nobina gyud. Porting buutana ni pasar bitas board exam, pagka-engineer, munya na-assign sa DPWH, ghost project naman mo. Substandard naman nga flood control ang gihimo. Malita-malita namang kwarta ang paminaon. Purti sad nimong reviews una kay lisod ko kay ng bar exam. Lisod kay ng bar exam. Hala gyud review ampo os Ginoo pagkabuutan. Ug tuod man ni pasar gyud nahimo ng lawyer, nisikat pa gyud, na elected pa gyud pagka congressman, congresswoman, na elected pa gyud pagka presidente, baka ha, or executive, na elected pa gyud pagka senador. Karon lahi naman ka, bending the law naman, or neglecting the law, may naman kay kang mutuis og balaod para lang gyud mawagtang ang salaod nga imong giprotektahan, nga mao ang korupsyon nga trilyon-trilyon. May naman kay kang mo imbestigar sa salin sa Vice Presidente nga ni-increase og pila to increase ato gikan sa 58 man tingali to million paghuman sa 18 ka tuig nahimo na karong 88 million. Moingon man din kang naa ni ill-gotten wealth. Unexplained income. Pero na ay senador
nga daghan o congressman nga daghan nga purtis ang pag-increase sa ilang salin sa mapananglit na akong tan-aw social media na may vlogger diha nga ning vlog o lawyer ba to nga ni tan-aw sa sampo lang dili ni pag single out, sampo lang. Usa ka senador nga karon naa sa diha aktibo kayong ni prosecute aning nidaot aning atong vice presidente og ni bendalo og ni wagtang pagyud gani sa kanini ang Blue Ribbon Committee nga hearing para sa flood control. Ang iyang salin niadtong 2022 naaraman tingali tos mga mo dito mao ito 58. Unya karon nahimo namang 244 million upat lang ka tuig 244 million naman nya wa man imbestigahi og ill-gotten wealth sa mga kunuhay mga lawyers nato diha sa kuan legislative ug sa executive labi na gis NBI ngano wa man imbestigahi. Mao ba na imong paggamit sa imong giampuan sa Ginoo aron lang ka makapasar? Aron ka matagaan sa imong gipangandoy? Mao na nga matod pa ni Kristo ang ilang mga mata ila nang gitaptapan, ang ilang mga dunggan ila nang gisampungan. Nagtan-aw sila pero dili makakita. Nakadungog sila pero dili na mamati. Unsa to nang pamati? Paminaw uban sa pagbati. Mao man kuno kisa to nagmisa nato diri. Sige sa tin sulti ana bishop ba to abit nga ang kana konong pamati ang mao kuno na siya ay laom-laom kaysa paminaw lang kay ang sana kanang sa pangdungog kay makadungog ka pero mula po sa pikas dunggan wa ka kabati pero makadungog ka nya musod sa imong kasing-kasing mutugkad sa imong pagbati amo na nang namati ana no amot lang tinuod ba na pananglitan karon wa day kakita ang atong mga executives, legislatives, NBI pananglitan, DOJ pananglitan, ombudsman pananglitan. Wa gid sila kakita anang trillions karon nga nawa. Nga naa man sa record. Wa gid sila kita. Ang ila ra gyud nakita kadto ra gyud 125 million nga sana sa tawag ato kanang confidential fund nga gigastos Vice Presidente nya ilag yung i-impeach ang Vice Presidente tungod ana kadto bitaw kunong giapil man na nila ron kanang gisukmag ni BP Sara katong mayor pa siya ang sheriff dito sa Davao gisukmag niya mao na ro ilang isigig highlight ang pagsukmag pero ang hinungdan nganong nahitabo to di sila maminaw. Mo tong gisulti ni Senador Bongo ang hinungdan di ay do natoy mga nagid sila palisiya sa Davao nga wa gyoy demolition nga himuon basta wala pay relocation. Ug wa gani relocation way klaro way demolition. Muna ang mayor sa Davao o kinsa may mamayor maningkamot yun nga naay relocation site para sa mga kabos una pa i-demolish ang ilang gitawag og illegal dwellings. Nakaroon doon ay nahitabo dito nga nag-flash flood. Nya doon ay 31 mating ito kabukpatay. O nya girelocate usa sa evacuation center ang mga illegal settlers. Nya katong ilang puy-anan kanang demolisono na to. Mo to nga ni kontak si Mayor Sara Duterte ngadto sa sheriff ayaw usa og demoli sa ha kay mangita pa ko og asa ni nako papuyo ning mga
kaning ni ang mga illegal settlers, ayaw sa pag-demolish, tagay lang kog few days man siguro to, or hours man lang gitingay itong gipangita. Oy, wa man maminaw ang sheriff, gidemolish man dito ang Pinoy-anan sa katong mga kuan in town, nabahaan, nya wala pa'y kabalhinan. Amaw to patin lagotang saran, ingat to, pagkakita sa sheriff, gisukmag, samang ka, nagsabot naman ta. Muna ang sheriff karon ilang gipangitaan og kaning opinion kay ilaon tang pahimuon nga witness sa prosecutor ni balibad nganuman nakasabot man siya nganong nabuhat to sa mayor. Pero ang atong mga prosecutor dili maminaw sa konteksto. Sama sa datong pag-ingon ni BP Sara kani pinalawyer na niha, ingon dayon nakasabot ko ba sa ilang ang thinking ani mga lawyer. Ang gi-highlight sa prosecutor, ang ilang gipaminaw o ilang gitanaw, katong pag-ingon ni Sara, may kinausap na ako ma'am, kaya gi-interview man siya, may kinausap na ako ma'am na tao na kung mamatay ako, patayin mo itong tatlo. Kinausap ko na. Basta patayin ako, o mamatay ako, patayin mo rin itong tatlo. Kana mo ilang gifokusan. Napatayin mo itong tatlo. May kinausap na ako, napatayin mo itong tatlo. Pero ngano man nga nasulti na niya, kay gipangutana man siya, kay niingon man siya, na ay threat sa akong kinabuhi. Gani na nag-attempt nga patyon unta ko. Gisulti na niya ni Vice Presidente, na ay threat sa akong kinabuhi karon og naanag yoy plano nga patyon ko. Iyan na nang nahibaw-an. Nya mo tong gipangutana siya, nya unsa may imong plano na naman kay threat sa imong kinabuhi. Ingon siya, ay lagkabalaka. Basta patyon gani ko kaning tulo. Papatay gyud ko ning tulo kay murag indirectly nisulti ang Vice Presidente nga ang nagbanta sa iyang kinabuhi nga patyon siya mao ang presidente, ang asawa sa presidente ug ang Speaker of the House adtong panahona. Mao na ang konteksto. Pero di ginadawaton sa NBI. Pangutana dito sa hearing, imo man giimbestigahan nga naay threat sa kinabuhi sa presidente, sa sa iyang asawa o sa speaker. Wa sa dinyo imbestigahe kung tinuod ba nga naa say threat sa kinabuhi sa Vice Presidente. Kay NBI man mo. Imo ra ding imbestigahan ang threat ra di ay sa president, dili day importante ang Vice Presidente. Ngano man mo mag-imbestigar ana? Adi sad sila na maminaw. Mo na ningon si Kristo, gisampungan nila ang ilang dunggan, gitaptapan nila ilang mata, mo nang dili makakita. Kani example laning akong gihisgotan karon aning init kay nga impeachment. Nga ang atong mga kunuhay, mga buutan kaayo nga mga estudyante sa law, mga buutan kaayo panahon sa eleksyon. Kanang presidente nato karon executive down na rin sa barangay level, mga buutan kay na sila panahos eleksyon. Magsige na silag suroy adtong mga kabus kay mga tao. Magsige na silag saan, maghimog basketbulan, maghimog karsada. Ay, lugar na mo dito ay sa amo sa Kahugan. Kada eleksyon saad gid na nga nay karsada, hapit na lang ko mamatay, wa lang gyapoy karsada hangtod karon. Pasailua ko ninyo diha mga politicians nga na-involve diha sa akong barangay sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Mao gina inyong style. Siging saad, mga buutan kayo, kugos-kugos anang mga bata, nga mga bulingit, halalamano anang mga mag-uuma, mga ngisda, kanang mga katarbahador, mga duot-duot anang kariton, mga tricycad, hala, budol-budol, kaon dito, kuyogs budol, pero idiglingkod, kitay gibudol. Mo nagiingon sa Ginoo diris unang pagbasa, pagkabuutan nimo, kuyog pataato, karon nga nagpahimos na ka naglingkod na ka sa akong gihatag nimo nga
grasya, di naman ka kahinomdom nako. Di naman mo kahinomdom mga presidente hangtod sa barangay kapitan kadaghanan ninyo. Di naman mo mahinomdom sa mga masakiton nga naa sa atong public hospital, wa gani kahigdaan, ibutang las daplin hangtod mamatay usahay. Wa naman tay mga tambal. Inyo pag yung gikuha ang budget sa PhilHealth, wa pagiuli karon nga mga 60 billion ang nakuha, 89 billion rabat ato ang inyong kuhaon. May gani kay na kuanag TRO sa Supreme Court. Wa mo kakita pila kabuk namatay sa flood control dinhila sa atong parokya, pila kabuk nangamatay nga wa pagi makit-i karong uban. Nya di na nyo imbestigahan, anharagin mo anang confidential fund sa Vice Presidente magsigi gasto og 70 million kada adlaw para nang hearing sa impeachment. Nangabuta na mo, Luzon, Visayas, Mindanao, gibaha nagmaayo karon ga sige na sagbaha, di mo kakita, di lang gyapon mo kadungog. Si Santiago Apostol ang atong patron nakadungog sa panginahanglan sa kalag. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Namatay siya tungod sa iyang pagpamati sa agulo sa kalag na makasasala. Si Jesus namati nato, naminaw nato, nanaog siya gikas langit, padung nga ris kalibutan, haron magantos o magpakamatay, aron maluwas ta. Si San Roque nagantos, naminaw sa panginahanglan sa mga masakiton, hangtod nataktan siya sakit, patay pagid siya sakit. Lingiyay mong tupad, na naminaw ka nga daghan pa kaing raffle tickets nga wa pagyud mahalin. Na naminaw baka ana. Ikaw sige mo jud kag luhod-luhod dining Santiago Apostol karon pista niya, ticket nato perti pandaghana halinonon napay 199,000 ka tickets wa pa mahalin. Kaya nga tong halin 51,510 pa ka tickets. Naminaw mo ana. Nya unsa man inyong buhaton? Basig naminaw ra mo pero wa mamati. Unsa ganitong pamati? Paminaw uban ang pagbati. Ana no? Mao na importante kayo sama sa ninyo des pamilya, nagtan-aw mo sa inyong bana kamong mga asawa nga nahubog. Nganong imo mangyaw-yawan? Nganuman? Kay naminaw ra ka sa imong kaugalingon nga di ka gusto og banang palahubog. Pero wa gani ka bangutana nganong nahubog siya. Basig nahubog na tungod kay nahiubos siya nimo. Kay sigihan nimo gyaw-yaw. Mo nang maingon siya puslan mangway nagmahal bir paday. Kulapo paday. Tuba paday. Puslan mangway nagmahal. Di ba? Ngano man mong mga bana ang inyong asawa nakabit sa pari pananglitan. Nganong masuko mamos pare? Wa mo mamati. Nganong nahitabo na? Masin ang imong asawa, wa na sa ka-feel nga imong gipangga. Mao nang nagliktor na lang siya diri simbahan. Nya kay ang pare may mang mo pangga. Mao nang nahulog ang loob. Ha? Ingka po sala, maguna, lagi sala, lagi. Pero nganong nahug man siya sa sala, sama sad sa Vice Presidente, nganong nakapanganti man siya, nga ipapatay ni, kay siya, wa man sad siya panggaa. Gusto naman siyang patyon, naaman sad siya pruibaana, ya wa man imbestigahe sa NBI. Di ba? Nganong karon ang mga tao dili naman mo pakpak og makakita sa atong presidente, jutay naman kay pugsunon pagyug kaayo. Ngano man, nya ari ka sa Vice Presidente, muraman sila og kanang mga isda nga kanabitang gurami, unsa nay tawagan na kanang naasapa, nga imong iksahan ganig. Amura mga tilapia ba nga igsahan nimo pan, dugok magmaayo.
basta vice presidente na ilang makitaan. Pero presidente, magig airport, magkyugpo sa mga tao niya, mutanaw ra. Nga naman, tungod kay wa na tamubati, nga gihigugma pa ta niya. Ambot, nibati ba mo, gihigugma mo sa inyong parish priest? Nibati mo, wa? Pangutan asad ko, nibati ba ko? Ingna pa din, nibati kang gihigugma ka na mo, sige, ingnayin ako. Huwag ka mo lang akong basihan din, huwag ka mo lang akong basihan, grabe, super ang inyong pagbati nga rin ako. Huwag kamo lagi akong basihan. Pero mutanaw man lagi ko anang nagsigig follow nako sa Facebook, sa YouTube naman na yung mga subscribers. Pila naman ron akong subscribers? 297,000. Ana, apil na gid hinoon mo ana dire. Pero nakaingon ko ba kanang 297,000 bisag karon lang untang adlaw hangtod karong pista, mupalit lang nagtagsa ka buok ticket. Dali raman jud unta kayo pagpalit, no? Unsa ang pagpalit? Muari mo simbahan o kaha inyong ipada sa kwarta padala o sa ato bang bank accounts or sa ato pang GCash. O tanawan ning ato dinhing atong bank accounts, atong GCash o ang atong kwarta padala. Awa di bawa gibutang ana ra day. So, ana, og inyo lang ginang ipada karong adlaw hangtod karong pista, apil pa man hangtod alas 7 gabi 25. 297 good na thousand. Nya nga to na lang kuwang 199,000 na lang. Ay perting dako ang diferensya. No? Hinaot unta mamati sad mo kay malipay ko ana. Dali ra mo na napamantay 2 days more to go. Inig deposit nimo ana, moabot man day na diri, ikaw makit-an man day na nato. Di ba? Ang kapadero niya ang ticket, ay kabalaka, amo din ang isyuhag ticket. Niya ang kanang stab, amo din ang ihog dire. Ana, no? Hurot dayo na. Di kamo karong nanimba din hiyo, kamong nakabati nako, ingna ko no na tanan ninyong kaila, mamalitag, tagsa lang ka raffle ticket. Haron mahurot ning gi ko ang Padersiano, kay ang project rabaan nino, bell tower. Oh, di ba? Sige naman nagtingog atong bell tower pero wala pa mahuman ang finishing. Pero ana, nagtingog na. Lanog na no. Mas lanog kaysa una. Kaysa una gibutang raman to sa salog. Karon gibitay naman. Ana, gusto mo kamoy bitayon dito? Dili rasad. Unya ikaduha ang atong Adoration Chapel. O na, nagkakamit na mo. O pa mo kasod ya? O sud na. Nya unsa may inyong tanaw, bati o nindot? Pwede na mo mga matay. Pero wala pa na makumplitog bayad. Nya napagita day CR. Nahuman na ba tong CR diha? Wapa. Wala pa. Nya napagita dihay buta pumiro nga atong himuon na dihang Walk of Apostles. Nahuman na ba na? Wapa. Wapa sad. Nya kini atong mga bangko ato maning ilisan man ni nato, panindutan nato, paligunan pagyod. Nahuman ba? Wapa. Wapa magay masugdi. Pero paliton ninyo tanang tickets. Kanirong tanang tickets, paliton ninyo, mahalin ni tanan, og namati mo nako. Next fiesta na to. Next fiesta ba? Kining tanan akong gisgutan, in place na ni.